Yes, nadakpan sa bebas operation kining 18 anyos nga ulitaw, estudyante ni nga naila kini sa kapulisan sa San Fernando nga usa ka street level individual, a watch listed person ni nga maligyaay og ginidling drugas nasiko palas G's kagabi dito sa barangay Pitalo, lungsod sa San Fernando. Kini ginakpan giila nga si Gabriel Solomon Kiamco, 18 anyos ulitaw, estudyante ni og residente ni sa sitio Paho, barangay Pitalo, San Fernando. Pinanguluhan ang mga operasyon sa San Fernando Drug Enforcement Unit kining operasyon nga aduna usab ni koordinasyon sa PDEA 7 nga may resulta sa pagkasikop niini na recover gikan niining ginakpan kini nga 5 ka mga ginagmay nga pakete sa gituang shabu nga adunay gibanabana nga timbang nga punto 68 gramos nga adunay standard drug price value nga nagatidad kini 4,624 pesos. Human sa pagdakob gibalhog ni karon sa selda ang ginakpan o gihikaya ni kini kaso nga paghupot og pagpayuhot niining ginadling drugas. Mga katropa, ayo kalimot pagtumarog sa Anton vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14 from me. XFM Report.